Mga igsoon sa Hesus ug ang iyahang napulog duha ka mga apostoles mihatag sa ilahang daghang panahon diha sa pagsangyaw sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Sila ang buhing mga saksi sa gugma ni Kristo. Karong panahon na ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, excited by tungod sa ilang pagtuo ug daghan usab silang nadala nga tawo ngadto kang Kristo. Usa niana nga to ang gisaulog karong kapistahan si San Pablo ug San Andres ug makauban mga Koreano nga mibarog silang pagtuo, nagdasig sa mga tao, miuban kanila ug ipagkamatian ang ilang pagtuo. So kita magsangyaw pinaagi sa kinabuhi nga may prinsipyo, malipayon, o nakasintro kang Kristo. Atong tabangan ang atong isigataw nga ilang mahimamat si Kristo, pinaagi sa atong pagpaambit, sa ato ang kasinatian, sa ato ang pagdawat sa kaluoy o gugma ni Kristo. Kanindot sa modelo sa pagkapinayalan nga gipakita sa mga babae nga naghatag sa mga panginahanglan o nagatiman sa panginahanglan nila ni Jesus o sa iyahang napulog duha ka mga apostoles. Ang pagkapinayalan mao ang mapasalamatong tubag sa Kristiyano nga tinun-an nga nakarecognize o nakadawat sa mga gasa sa Ginoo o nagpaambit ining mga gasa diha sa gugma sa Ginoo o sa isig katawo. Kining mga babae dili sila obligado nga mag-provide para sa napulog duha. Wala sab sila maghulat nga balusan diha sa ilahang pagatiman o diha sa ilang pagkapiniyalan. Mihatag sila sa ilang katigayunan tungod sa ilang gugma kang Kristo o sa paghigugma sa mga tao nga giayo o giluwas ni Jesus. Si Santa Maria Magdalena, usa sa mapasalamaton nga pinilan tungod kay siya giayo ni Kristo, ipagawas ang 7 ka demonyo gikan kaniya o gipasaylo ang iyang mga sala. Ang iyang gugma dako kayo, puno sa kaisog nga miuban kang San Juan o sa mahal nga birhen diha sa tiilan sa krus. Ang iyang pagkamatunud-anon gigantihan, ginganlan siya og apostoles sa mga apostoles. Ang unang nakasaksi sa pagkabanhaw, siya misulti kang San Pedro ug sa uban sa buntag sa Domingo sa pagkabanhaw, siya miingon, akong nakita ang Ginoo. Mga igsoon atong sundon si Maria Magdalena, ang unang tao nga misangyaw sa mayong balita sa pagkabanhaw ni Jesus. Ug unsa may hagit para kanato? Nga unta tagaan kita sa kalig-on sa pagpaambit kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi ngadto sa uban. Ikaduha, makahunayon unta ang atong pag-alagad nga unta mapasalamaton kita sa Ginoo diha sa tibuok atong kasing-kasing tungod sa iyang gugma. May nagpalihog para sa katalibanon pangako.